Good morning, Morning, sir! Na, sir, dili sa tamag-answer og math, sir, ha? Kaya wala ko ka-study og math. Na ako sir, kaya akong na-studian kay Pilipino. Ako po sir, Pilipino sir. Ako po sir, Pilipino gyapon. Okay, good morning. Sus pastilan dili lagi ta magmat karon kay kada adlaw lahi tag subjects, okay? O sige, lingkod. Pastilan mao na may magbuot ni mga estudyante ha. Unsay gusto nila, mao ra gyud ilang gusto pod. Sige. Sir, unsa day topic na to karon sir? Na, ayaw nang lisod, sir, ha? Kaya wala biya ko'y tulog, oh. Na, dagko pa kayo kong eye bags, oh. Ako po sir, wala ko'y tulog kay sige na kong study Pilipino. Sir, ayaw ng math sir ha. Kay kasukaon baya ko sir. Pastilan lagi, dili lagi ng mat lagi. Pastilan naon sa hadlok gimog mat, mao nay tinuod. O kani, kabalo naman sa tong buhaton karon? Wala pa. Okay. Ang atong buhaton karon, mag-drawing ta sa inyong ganahan nga i-drawing. Mao na natong buhaton karon ha. Mao na activity karong adlaw. Hala na, mao na akong ganahan, sir, mag-drawing na mao magyud na ako ang kuan jud paborito nga subject nga drawing how kay kumo drawing oy na ako manggani na drawing atong kabayo sa balay. Na ako po, kabalo po ko mo drawing. Na ako magaling nag-drawing sa balay na mo. Nagisundog ni Papa mo, naghimo ni Papa mo, na mo gitulog-tulugan karon. Ni kuya wagod. Na how day mo panday imong papa? Oh, Engineer da ay ta inigdako no kay how mo drawing. Ako po sir, how kay ko mo drawing sir kay kanang mga karsala bitaw nga rough road sir nga dili pa siminto. How kay ko mo drawing ana unya kana pong paliko-liko sir. How gyapon kay ko mo drawing ana sir. Ako sir, kay kabalo ko mo drawing anang Philippine Eagle sir. Kanang taas kay mulupad sir niya. Kaya niya bitbito ng mga hayop sir. Kanang pag-ana na sir, makita na drawingon ko dyan ang dako kay pako sir. Ni mga buliton, mga bugiro kayo na tanawon bitaw nato na kung unsay porma anang gipang drawing ninyo ron. No. gani na mas nindot paguro ato ano. Nga sugod na ta, sir. Sige na sir. Sos, bravo. Sos, pastilan na. No? Nato na yung nailhan o nakitaan kung unsa inyong mga paborito. Karon, mag-contest tag 15 pinakanindot mo drawing sa inyo ha para atong papilon sa contest. Ha? Sige, magsugo na ta. Unsa may amon drawingon, sir? Kana na lang untang isa ra ka buok amon drawingon, sir, kay para pareha mi tanan kung panindutay ra mi og kuan porma. Sige na sir, bisag unsa atong drawingon sir, kaya kinamo na buhaton. Sige na sir, maski unsa drawingon sir, sukol ko sir. Kaya kay nako na sir. Sige na sir, sugod na ta sir. Mga hambugero kay ni sila sir ano. Gani, na? mga buriton kaayo na kuntis palagitan ninyo kuan lagi drawing og kanang building, kanang kahoy na how kay kumudrawing og kahoy oy. Na ako po, kabalo po ko magimog balay. Na pareha di ay ta kay ako kabalo ko magkuan nagdrawing og kanang nagabas og kahoy Na na kanang nay tao. oo na out kay kumukuan ana mo drawing. Na ninduta juday na sila o hambugero kaayo. Ani mga buriton dili dito kabalo. Okay, lagi magsugo lang kita, relax lang. Tanaw na to na unsa mga klaseng drawing na inyo ha. Karon, para isa ra tag pattern nga drawing, mag-drawing tag mga animals, ha? Okay, mga animals ha. Tanang klaseng animal inyong i-drawing. Bisag isa lang kuan. Ha, kuan ba? Carabao, horse, tana basta yung sa inyong gusto, nasi yung una mao i-drawing ninyo, ha? Okay, good luck. Drawing na daw ko dali. Tarungan ginako na akong drawing. Kay mindot kaya ko mag drawing. Kanapod na mga app. How kay ko mag Ito na imong gidrawing. Na sige panundog. Ang tanaw to gani ta. Na nindot biya kay niya ko Ako na. Awa bilib yung kayo si Sir Anne ron. Kay nindot kaayo ay sige tanaw. Sudugo na pud nimo. Na mama giingon ni sir na akong gisundog. Okay, nanay na human. Murag nanay na human ba? Kay murag nanay nagisingisi. Okay, hands up sa kinsay na human. Ako sir. Sus, pastilan. Very good. Pastilan paspasa.
Wala pa may 5 minutes na humana. Pastilan. Very good, very good, very good. Kani mo akong ganahan nga subject para sa inyo ha ba, no? Kay kuha kayo dayon paborito pa jud kay ninyo. Sige, isa-isahon ta mo ha. Nganong kana inyong gidrawing o nganong paspas kimo ka-drawing o nganong paborito niyo na inyong gidrawing, ha? Okay? Ako sir, ako sir. Oh, kasi Ako una. sir. Ikaw, animals, o kung saan na imong gidrawing? Bird sir, bird. Bird. Asa mga bird? Ani? Nilupad na sir, nilupad na. Pastilan. Sus, kalami gini. May lingkod, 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 lingkod. May lupad ako, may pasinginlan, may lupad. Yung kog, mao na animal si Mugi. Sige, very good na lang, very good. Panto kay paspas kinahuman. Ako sa sunod. Sir! Ako'y una, sir. Na ako diri sa front. Oh, akong drawing, sir, oh. Oh, unsam ni, okay? Unsam ni imong drawing? Karabaw, sir. Karabaw? Unsa pagkakarabaw na asa karabaw ba dai na? Tunaan man ni sir. Ang karabaw, sir, kay nilunang pa man. Ya, lalom kayang tunaan, sir. Mao na yung ulo diha dapita. Ang sungay lang nakita. Ka-bright na lang yun ninyo, no? How tayo mo drawing? Lingkod, lingkod. Sus, karabaw. Tunaan ang gidrawing. Ginoo ko. Ay, sunod. Mga buriton kaayo, mga pangit ay kito mga drawing na ang iapod ka Joros kay Kuandra kining batuganan ra sa bird. Oh, nya iya kay tunaan na unsa man ang pagdrawingan na nakita gi kuan ani Kita di ron. daog ani ron, napataka ra sila. Kita ra gi daog anig drawing ron, kita gi bis in art ani. Na ako sa oy. Sige, ikaw unsa? Na sir, ako sa sir. Sige, ikaw tomboy. Asa man ko ani? Hayop, animals. Animals? Jesus Maria Josep, drawing kag mga hayop, kabaw, kabayo, kanding. Unsa nagisuwat ra nimo animals? Mama, may ingon nimo animals? Sus, Ginoo ko, nagkasakansaw pamugkuhan sa mga kauban. Arang-arang ito nagka-drawing og tugpahan naglanggam. Ang isa, tunaan. Ang imo asus, gisulat rang animals. Mali, dito. Sa pataka na yun. Sa puro si mo maayo ba? Istorya yun, puros maayo. Pero karon pa-drawing una, wa na kadimao. O, ikaw sunod, gimo. Nge kalain, unsa man nagdrawing magun-ingon ni Sir God. Naabe man po na ko kuan, nagsulat to ng animals. Pasagad ra gyud ka na. Ako na silbe. So, dali na. Basi, kutro po karon na. Murag, Nindot kaayo ni oh, punya na. Sir. Punya na. Kana ila ha, kabalo ka silang gidrawing no, tugpahanan ra. Tunaan, ang kabaw, milunang daw, kato isa, gisulat ra. Unta kini, ikaw mo'y mataga na kurog, the best nga score gidron, ha? Tinood magyud ni Sir kay nindot magyud kay ni nga animal akong gidrawing. Okay, maayo. Daw be? Tanawa Sir. Tawad dyan ni Klaro si Sir. O, ingon naman gud siya nga. Sulaton na ang animal. Tige drawing-drawingan naman po na kong animals. Ako apod, dugay ko gitawag ni sir, gikapoy ng kabaw, nilubog na noon sa lunangan, maong sungay na lay migawas. So, rason pag yun inyong mga kuan baba no, mo rason pag yun. Di yun mo kabalo mo drawing, mao ginay tinuod. O, sige, ikaw na. Gili ha? Okay. O, Tanawa Sir, nindot kaayo na. Dre, explain ni, usa man eh, tao man lagi ni. Nakuha man ng papa Sir. Paano yung papa man, yung ko animal. Naingon man si mama kung mag-away man sila kay animal daw kang tawana ka. Di, gidrawing na ako kung papa kay animal man daw si papa. Sus, pastilan, ginoo ko. Lingkod. Tama, manggutubang. Tama nga. Ginoo ko yung mga bataan mo. Ka mga bright na lang yun ninyo. Kalami lang pagkaway klaro eh.